Bay, kung imong paminaw ni si RG Sino o kani si Darwin Gitgano bay, magsige ra ni sila ingon nga ang mga ubang relihiyon mga sulpot. Pero kaybalo ba ka, bay, nga kini nga pinulungan mao ra ni sinultihan sa mga ignorante? Nganong ignorante ni sila, bay? Tungod kay dili ni mao ang right term nga dapat iistorya sa usa ka pundok. Tungod kay wala man gyud ni sulpot, bay, kundili ni siak lang. Tungod kay ang Roman Catholic sa una mao'y una nga nag-exist. So, sila may nagdumala sa relihiyon sa unang panahon, sa panahon ni Constantino, kay gusto gyud nila hiusahon ang relihiyon. Pero pag abot sa panahon nga napriso si Pope Pio VI didto sa Francia, nga ipadakop sa ni Napoleon Bonaparte pinaagi ni General Berthier, gidala siya sa Francia, napriso siya didto, ug didto nga higayon, bay, na pakaylap na ang Biblia ug ang mga tao nasayod sa kamatuoran sa Biblia. Nasayod sila nga ang kapitong adlaw sa simana mao ang Sabado ug mao kini ang adlaw nga igpapahulay nga gidesign sa Ginoo nga ngayan siya nga simbahon ug daygon sa iyang pagka magbubuhat niini nga kalibutan. Mao na nga ang right term by dili sulpot kundili nisiak. Nisiak sila. Nisiak sila tungod kay nakita nila nga ang pamaagi sa Roman Catholic Church dili maayo. Imagine ra gud, bay, nga ilang gipamatay ang tanan nga mga Christians during that time, pila ka milyon ang ilahang gipamatay. Ang uban ani dili mo tuo, pero og ikaw karon nga professional ka, kabalo ka mo pangita sa primary source of evidence ngang tinuod gyud bitaw, imo ning madiskubre og unsa ni siya katinuod. Kung muadto bitaw ka sa Waldenses, sa lugar sa Waldenses, dadto nimo makita, bay, nga dadto sa usa ka langob naay monumento dadto nga dadto ang mga Sabbath keepers sa unang panahon nga gipamatay sa mga sundalo sa Roma nga gisugo sa papacy. Mao na, bay, nga si Pope Francis nangayo gyud siya pasaylo sa mga Waldensians. Nganong nangayo siya pasaylo? Tungod sa karumaldumal nga gibuhat nila sa mga Christians during those times, sa mga niagi nga mga katuigan. So kung karon makadungog ka nga moingon pagyapon ni sila sulpot, nagpasabot ra ni gyud sila, bay, nga mga ignorante ug way kabangkaagan sa kamatuoran. Akong ika-advise sa inyo ha, nga atong tun-an ang balaang kasulatan ug higugmaon pagmaayo ang kamaayo ni Ginoong Hesus. God bless kanimo. Katawa ko ining atong amigo, ano man kay ang iyang pagkaignorante, iyahang gipahid sa atua. Kanang imong pagkaigno, amigo, kutob ra na sa imuha, yan na lang ipangbahin-bahin sa amua. O gani ang pag-ignorante sa ingon aning larangan sa gitawag og argumento, kamo ang nagsugod ana. Hinumdum ka atong giingon nimo nga Latin Vulgate gitranslate sa tawag ining ang pinulungan, ang Biblia nahimong Latin Vulgate nya pagkahuman ang gigamit nga pinulungan Spanish. Sus, Ginoo ko, ina nimo in taon nya pagkahuman ipahid nimo na ang imong pag-ignorante sa mua. Ayaw, imura na, ayaw nagtawag ining ipaambit sa amua. Okay, sa karon ingon niya, pinulungan daw sa mga taong ignorante kung moingon ka nga o moingon mi nga sulpot ning tawag ini mga pundo kay ang right term daw siak. Actually, ang originator of that sulpot, ang tawag niya siak, pero ang pundo ka kung diin asa ilang gitukod, gitawag siyang sulpot. Ngano man kay pag sulpot man gud, from nothing to existence. Buti pasabot wala ka ni adto, gigawas lag kalit. Kaysa may nagtawag uh, tukod kadtong mga siak. So kadtong ninyo mga founders, mo tong mga siak. Nya ang iya pong mga membro kay gikan mas Katoliko, kung sa mangga pa na nga bunga pa na sa mangga, mga tagak. So tama nga term ang sulpot kay we are referring to an organization or institution nga nigawas lag kalit nga wala ka ni adto. Unya ang nagtukod kadtong mga siak. Unya ang iya pong mga membro mga tagak. Anong tagak man kay mo man ang mga tawhan nga resulta ba to si pangatake? Si daot sa Katoliko ba? Siyempre, pag atake man gud, mura ka naglabig bato ba? So sa kadako sa dako nga puno ang mangga, nya katong pag naay maigo, mahulog, mga tagak to. Nya pagtagak kasi siyempre dako-dako namang mangga ha, kay panagod not less than 1,500 years old na gud sa panahon ni nila Ellen G. White kining imuhang founder. O ang Simbahang Katolika not less than 1,500 years old na. So buti pasabot dako na ng mangga ha. Kung ato itandi sa punuan sa mangga. So ang mga membro nga mga Katoliko nga resulta sa inyong gitawag og pagpangatake, sige pangbato na nga tagak to, nangaliki. Mga tan-awa ra. Inyong surambawo ning tawag ining bisag termino na lang gani, maglisod ka pagsabot. So, mo na nga ang sulpot, ang founder sa mga sulpot mao tong mga siak. Ang ilaha pong gitawag og membro mao tong mga tagak. Pareho silang pangunahuna. Nangaliki. Nangaliki man. Mismo ang history, ilahang tawag ini surambawon, inyo ang surambawon. Niliki man na. Di ba? Niliki na siya. So, tama nga term kato sa inyong mga founder, siak to sila. Nanghawa man sila. Oh, nibiya man sila. Pagka man sa ilahang gitawag pagkasiak, gisulpot nila ang ilahang organization or institution mo nang gitawag mga sulpot. Ngano man kay wala man lang kaniadto. Pagkahuman ana, nangumbinsi mo, nangatake mo simbang Katolika, naka dawat mo anang mga membro nga mga tagak nga gikan sa gitawag og mga Katoliko. So, mo na nga dili kami ignorante. Ikaw ang ignorante. Ngano man kay ang distinction of words or ang paggamit sa tama nga mga pulong wala nimo o di ka kasabot, kung baga, di ba? Okay, number 2 point. Ang pa niya, ang RCC man daw kaniadto ang nagdumala sa relihiyon kay gusto daw niya hiusahon. Abot sa kayo na huna ning hiusahon niya. Ang simbahang Katolika wala siya hiusahon. Hiusahon in the sense nga ang mga religion kaniadto himong usa, no? I-convert niya ang mga tao. Tudluan niya ang mga tao. Mao ba to sa panahon ni Constantino? Usa sa mga produkto nga diin na tawag ining na-convert or nahimong Kristiyano ang mga pagano kaniadto. For example, Saint Agustin. Makuyaw to. Banggiitan tong tawag anang abogado niya pagkahuman philosopher. Bagtik to kasi nag-convert siya Saint Ambrose. Oh. Nya pagkahuman pababa pa sa panahon pa ni mismo ni Constantino, daghan mga na-convert nga mga Romano, nga mga pagano, nahimong Katoliko, nahimong Kristiyano. Wala siya unahuna nga hiusahon ang ilang religion simbahang Katoliko, kundi kaptong ilang religion patyon to ug naang simbahang Katoliko nga mao ang Christian religion nga mao ay gideclare ni adtong 380-381 sa panahon ni Emperor Theodosius nga mamahimong state religion. Pagbasa lagi tawag ining history. Ingon pa niya, until do naabot si Pope Pius VI, kay gipreso ni Napoleon Bonaparte. Si Napoleon Bonaparte namatay nga Katoliko. Why gibungkag si Napoleon Bonaparte na Katoliko nga simbahan? Kay even sa panahon nga namatay si Pope Pius VI, pagpuli ni Pope Pius VII, gusto niya nga makig tawag ining hiusa sa simbahang Katolika. Pero ang problema lang niya, gusto niya gunitan ang simbahang Katoliko. Gusto niya manduan ang simbahang Katoliko o niya iyang isuksok ang iyang komunismong pangunahuna, minason nga pangunahuna sulod sa simbahang Katolika. Mo nang wa magkasinabot. Ug tungod ni ana kay naa siya man ang naa sa secular authority, mo na naa si kagakom nga mo preso og tao. Mo nang gipreso niya ang Santo Papa, duha ka Santo Papa, Pope Pius VI and Pope Pius VII. So, question, nag hisgot nag religious tawag anang aspeto? No. Nga naman kay gusto gubaon Napoleon Bonaparte ang secular authority nga gunitan sa Santo Papa from the 8th century pa sa panahon katong donation of Pippin nga gitagaan og secular power ang Santo Papa, ang simbahang Katolika nga magdumala og mga papal states o mga estado nga gitawag karon og papal states. Mo na gusto kuhaon ni Napoleon Bonaparte kay siyempre gideclare gud niya ang kagalingon nga Charlemagne. Pagbasa lagi mo istorya lagi. Wala lisod ninyo ba kay ambak-ambak dili man kagikan kang Constantino, ambak na buga kang Napoleon Bonaparte. And giila si Napoleon Bonaparte sa iyang panahon nga Antikristo. Nga naman kay even pag pagpriso niya kang Pope Pius VI and Pope Pius VII, yung gipriso man niya. Nga ngano man kay di man mosugot sa iyang gusto. Ha? Nag-revolt ang tawag ini mga Kristiyano sa Spain. Ug ubang pa mga Kristiyano nga naa sa iyang gitawag og palibot. So naa sa mga declaration against sa Christian rule. Diyos, Ginoo ko yung tawhana. Pagbasa lagi mo kasaysayan lagi. Pero ang kinilut-an na kay si Napoleon Bonaparte, namatay siya, namatay siya, ha? Namatay siya. Or before siya namatay, nakadawat sa last sacrament. Buti pasabot, iya katong gilimod, iya tong gibasulang tanan, iyang gihimo against sa simbahang Katolika. O ilabi na against sa Santo Papa. Kaya ang tawag gud niya, ang tawag gud sa iya ni Pope Pius VII, anak nga gahig ulo. Pagbasa lagi og story lagi. Dili kay magsigig himo og story. Ningon pa niya, diha daw nga panahon after kang Napoleon Bonaparte, diha daw na panahon nga nigawas daw tong mga nahibaw-an daw ang Biblia. Pataka lang man ka, oy. Ang Protestantismo mikaylap 1517 pa. Si Napoleon Bonaparte, 19th century na. Uy, nalang. Wala gid akong giingon. Ang imong pagkaignorante ayaw ipahid sa amua. Ayaw na ipaambit sa amua, imo ra na. And lastly, nangayo dog pasaylo si Pope Francis tungod adtong mga Waldensians nga gipanglutos do kay mga Sabbath keeper to. Taka naman taong ka eh. Mga Katoliko tong mga Waldensians, gitukod na ni Peter Waldo around 12th century. Unya kana sila nagkinabuhi na sila kung sukan pa ba na sila, tawag ini nga vow of poverty ba, same sa kang Saint Francis of Assisi na sila vow of poverty. Karon ang hitabo, ang problema lang nila kay dili sila submit sa local ordinary. And pagka magtungod ni ana, naanay quarrel between sa ilaha kining Waldensians o kining sa Simbahang Katoliko og focus focus man sa scripture, nahulog nga sila ang forerunner sa Protestantismo. Mo nang gi-excommunicate sila. And at that time sa 12th century, pag oras ganing nga heretic ka, consider ka sa gobyerno as rebelde. Dili ang Simbahang Katoliko may nagpatay, kundi dili ang gobyerno. Ngano man consider man ka as rebel. Nya, Sabbath keeper to. Pataka. Again ha, ayaw lagi na ipahid ng inyong pagkaignorante sa amua. So again, kanang inyo ang gitawag og pundo, gitukod na sa mga taong siak. Mo na ang tawag ana sulpot. Kay para mo prosper or mo dako ng inyong pundok mo nang sige mog pamato, sige mog atake sa Simbahang Katoliko, mo na kadtong mga bunga sa Simbahang Katolika nga nangatagak tungod sa inyong atake, mo nang ang membro ninyo puro mga tagak. At the same time, kay puro man mo mga tagak, actually, basin siguro kini, tagak pud ni si Pastoy man eh. Tagak pud siguro ni. Nawa lang mga rason, tanawang rason para makalusot lang. Rason sa mga liki. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.